Oh. Di ba sa hinuon si Helen explore amo tuyo ba? Aw, moadto mo sa lungsod? Oh, kay doon na may paliton dito. Why? Aw. Kay hatod na mo na akong duha sa lungsod. Apan unya ra taud-taod kay wa ako kasabot sa inyong tubag mahitungod ni Helen ug ni Florida. Mas maayo nang naamo dining duha. Kay aron inyo kong husayan kung unsa gyud ang tinuod ni Helen ug ni Flor. Unsa man bay? Ha? Kay mangutana ko kung kinsa sa duha ang way trato. Floor lagi. Unsa? Pagtarong diha na itiban ha? Si Flor mo'y dunay trato, si Helen mo'y wa. Sa mga siya oy. Kay nagpataka. Si Helen ang dunay trato. Kaila ka kailan akong iyang trato? Bida ni tiban oy. Si Flor lagi dunay trato noy. Kaila manggali ko dikyam kayo. Kilir pa. Naunsa mamoy wa na mamoy klaro. Tugani ko sa tinuod kung kinsay way uyab si Flor ba og si Helen kay ako din banatan. Brad, si Floor may ulitaw eh. Ayaw si Helen. Tayo sa argot ni Tiban. Oh. Brad, ay mas mayog sinambunday na lang. Ay lang na si Flor. Bidang ano si Flor, oy. Sinambunday lang imo. O di ba si Helen lang? Ay lang na, ay lang na. Si Floor may ulitaw eh. Si Helen na yun. Si Flor. Si Helen. Si Flor. Si Helen. Si Flor. Si Helen. Si Helen. Si Helen. Ano maging ang depensahan ako si Helen ba? Di na mayong imo, noy. Di dili. Anong imo mag-ido si Flor, bi? Dot. Unsa man na siya? Kibaw na siya, kinap kita Flor. Nya, mo imo pangiltaw ha, Alvin. Anak kadaot nimo kay maniguro na sa kagimo. Sa maniguro mo. Ayaw sa ko, maingaw na lang ko. Nga naniguro ba ko ako nga maayo na silin kay maldita maldita man ang floor. Mo nang si Helen akong giduot kay maldita ko ng floor good. Mao yung nagkadaot nimo. Imo ginang ituot si Helen na to ni Alvin. Kay kung simbak ko gulitawhan si Flor, unya sugton niya sa Alvin, ikaw ako basulon. Nya ako, di ko maglagot nimo kung si Helen may ulitawhan niya. Hoy! Nasa ba? Lagot kay ni Tiba ni Timoy. Hindi ki ba mulaban ako? Labi ka ba? Ni Tiba sultihan di kay. Sukan na sukan karon pag ko maglagot nimo. Labi na ko! Unya ako sabay gusto nimo. Mas magalit! Ah, sige, sige. Oh, sige. Ah. Hoy, patong na pa! Tiban! Ikaw mo ikapanukan ako! Ikaw na! Sige na, ikaw mo! Oh! Eh, ikaw na! Oh! Gulya! Ikaw mo! Tiban ito! Ay! Ah! Ah! Timoy! Sino Timoy? Gibangkong na! Timoy! Noy! Asa? Noy, Timoy! Ah, ah, ah. Ay, ginoo ko. Ay, ay, ba, Timoy, ba? Ah, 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 ah. Timoy! Noy! Ah, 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 ah. Mura na tayo, ihubak na tayo ni Timan. Eh, Oh! Oh! eh, buta na tuloy. Atay bundak, atay bundak. Eh, okay, hinay na. Oh, lagi. Oy, kamada! Ops, ops, ops. Butas Daw, tarima, daw, butas daw. tarima. Ops, ah. Oh! Oh! Ah. Oh! Noy, Timoy! Noy! Noy! Kulit! Noy. Kayo na ni. Pagita ditong tambal. Kilala mo ni ano si Timoy, oh! Sukdip ng mata, oh! Noy! Uso mo itong bala nga, uwa nga tayo ipalit. Kanalang dahon sa mga kahoy. Yan na, ha? Pangutana ditong kuan ko. Inday taratita tungkol sa higmayo. Ganabang sinaw-sinaw, pagkabagkaan ba? Sige na. Kubang malagwis. Ah, ah, sige Noy, Oh. mangita lang ko. Ikaw ni Tiban, Oh. bantayan na si Timoy ha. Oh. Kay basig makabuhi ng iyong ikuptan.